Muta ay. Temperature check. Uy! Make you feel alright. Kaya good ba? 36.5. Okay. Cute! Wee! Me? Agay! Kimi. Fine. Ay, yan na lang kayo. Nagtuog ni mo. Hey guys, so 5:38 na, and then actually si baby cake na ani mama kay gusto siya eat. So karon akong buhaton kay magwash sa bottles. Bottle jeans, boots with the fur. Ganyan. Samok daw. So, karon kay mag-refill ko sa spray sa bottle. Para sa pag-ilo na ko niya. Mao ang first bottle nga napalit na ko. And then, of course, nahurot siya. So, akong ibuhat is, butangan na ko siya water, then, butangan na ko siya soap. 2 pumps. Yeah. And then, shake. Yung na siya. Since tulog pa man siya, mag-arrange ko sa iyang thingy. I don't know si tawagin ana. Naiuban caddies or basta ng bag para sa mga pang-change and all that stuff. Pero ako kay man akong ginagamit diri sa balay. Pero I don't know if mupalit ko og bag for that or maybe no. Maybe not. Anyway, gaduha ko if ako ni ipa-use ni baby ang baby Dove lotion or not. Kay ingon ako ating kung unsa ang iyang sabon, mausad ang lotion na lang dapat. Like, one brand good siya. I don't know, basin ako ihatag. Let me know if taga Cebu ka, taga Cebura ka, if baby Dove shampoo soap sa mong baby, let me know. Ako ni hatag nimo for free. Basta ikaw lang sa shipping fee. Ano, not shipping fee, delivery fee. Dili lang nako siya i-use it o gana ship. Move lang kay wala ko time mo dug kanang mga channel and tuba. Kana siya ka medyo wala siya gamit kaayo. Magsamok-samok lang. Pero na diri ang mga wala pa nagamit. Like Canadian sticker, I stick on. Kagamit ko usa to na ami sa palay sa kong lula, but that's it. Kana siya pang brush. Kana siya, ako na siya i-dispatch siya. Kaya I feel like hassle. I'm not gonna use this anymore. Stick na lang ko ani. Kay syempre, kasi gamit siyang container. Kana siya, ubay-ubay pa iyang sulod. Wala siya nahurot. Nag-stock ko doha. Kana siya, kay panggawas rin niya siya. Di pa na ako siya maggamit. Dere. Kaning Tiny Buds rice baby powder, medyo nagamit na ko siya. Not always, but usahay. Para sa liog ni baby, kay ang milk mo, sa tawagan na mo, drop. Basta mo naog ang milk, anya. Di o kabantay nga, nagkuan na dahil siya dire. So, kanya siya napalit sa Shopee. Salamat, Shopee. Kanya siya no rinse cleansing water. Same ra siya ani sa Tiny Buds nor no rinse. Pero kanya siya for butt niya and kani kay
para siyang face lang. Kaya akong gisuwayan ang tiny buds. Pwede mo na siya sa face, or maybe not. Basta giingon dito sa tiny buds, safe for baby's skin and body. But wala giingon nga face. Pero gisuwayan ako, unya mo to, nagka-rashes gamay si baby. So ako siyang gi-stop. Wala na, I mean, kausar na to. So kanina siya akong gamiton para siyang now only. I bought 2. Napapalit ko daan, doon apag-gamay, tilokon. Napa siya, napa, ubay-ubay. Nawala, ang tabon ani kay na shot sa pupo ni baby. So, wala na ako siya ginot. Nagpapalit ko og extra. Ganahan ko mag-stock sa unsay mga ni work or hiyang kang Avery. Ang nagpalit ani kay iyang father, iyang amahan sa kanunay. Kani siya kay kang Julia ni dugay na kay ni. But iyang expiration kay 2022. Next year pa siya makuan. So ako siyang gidagino, skin freshener, hair and body. Ingon si ate nga pwede siya gamiton if ever dili maligo ang baby para humot gihapon siya. Pero kani siya akong ginagamit dire sa kanang mga singit-singit nga murag ashilong tungod sa milk. Kani siya kay facial cream. Kalimot ko, dapat di ay gigamit ni nako pagligo niya. But, ugba na lang inigo niya balik. Lagay natin dyan. Nahurot na ang usaan ni kaya mo akong gigamit wipes yung butt kay kitapol ko palit sa cotton balls but naka-stock ay ano na. So, maglagay tayo dito. Muna akong butanganan sa cotton. Para hulbot na lang siya. Kanya siya kay gamiton ni nako para sa face katong no rinse. So, nagamit na nako ni ang Giggles na wipes but gabutang gihapon ko ani and then kanya siya para trapo. So far wala ra may allergies or negative reaction. Need to restock pod og wipes kay convenient pod ang wipes. Also, one thing nga ako napalit sa Shopee is sa una nga sanina ato mga ipang add to cart. Karon na yapper na. Karon po ka-realize nga ang kanin siya 30 pieces pero more mahurot siya 3 to 4 days. Ay siya. Lisod mangita og mamipuko diri. So, salamat Shopee talaga. Naasa lay official store. Nasa napalit iyang amahan sa kanunay nga cute kaayo. Winnie the Pooh ang design. Pero hurot na. Na waiting pasag ko sa pack of 8 because hello sale. Grabe ka kuan kay from 2.7 pack of 8 1.6 na lang. Pero 1.7 siya dala sa shipping fee. Not bad, not bad. Ay! Sa may nag-away yan yung mata. Ay! Uy, ay, ay. Agay! Ay! Lagi. Oh, milk. Oh, milk! Milk! Hey guys, so 7:30 PM na and namin sa other room. Gayon na ako ang arcade kasi grabe kaingit sa gawas. And mauni akong set up. Charan! So, while nag-sleep si baby, na siya diha mag-work ko dere. But most of the time, tapad na siya nako. Kaya di na siya ganahan magpabutang. Like, if ibutang ako siya sa iyong bed, kaya dali ka siya makamata. I mean, depende sa situation, but most of the time, dali ka siya makamata. Unless if duka juga kayo siya, kana tas iyang cute. Usahay, no? Makabantay ko nga kanang if magbarog lang ko niya. Wala ko nagkugos ni baby. Pero more ko mag-sway unconsciously, mag-sway ko. Misking wala ko yung gipatulog. Pero murag, I don't know. Nga na siya. Tulog yapon ng baby. Anyway mo, tiwas ako work and then wala naman ko ilaing buhaton.
So, naay gipalit ang iyang amahan sa kanunay na baby bottle. And, duha siya ka event. And, ako ma-compare. Wow, murag ako gatutoy. Sa ako lang nabantayan kay, I don't know ha, pero kana siya soft iyang teeth. Basta, soft niya siya, like, super soft niya. Kabantay ko nga basta grabe o ano siya kay tutoy si baby kay mulusot ni siya. I don't know if sa ako lang na or sa the way pagtutoy ni baby. Let me know if inyuhang baby pod. Basta mulusot ni siya so mas-stop iyang pagtutoy niya. Mairita siya. So, maran ako nabantayan niya. Not sure if slow flow? Sakto ba ang term? Slow iyang kuan. Kalamot ko ba sa slow iyang pagbugwak ugat. Pero, compared sa Hagen, akong nabantayan ni baby kay mas maka-chill siya. Ani, kanish kay yung magtulo-tulo na nga kanang messy siya tan-aon. Pero okay ra siya. Kanang wala siya nag-nipple confused. Sakto ba? Carry ra siya sa duha. Kanang sa Hagen. Ganahagin ko sa Hagen. Like, first of all, sayunan ko sa pag-open. Though night times nga gahi sa kaayo siya i-open. Inconvenient niya. Dali ra sa i-open iyang kani baby bottle review. Char. Let me know sa comment section if naka-try sad mo both. Unsay mas bet ninyo? Ganahan ko mupuno sa Hagen kay lagi. Ganahan ko sa iyang whole aesthetic, iyang pagka-convenient, like kani. Yeah. Ana. Mata na ang busing. Busing. Uy. Lakon be. Uy. Sleep na bali karon. Tell us all this time. Truth as it can be. Barely even friend. Oh well. Without events. Unexpectedly. Certain as the sun. Never just ever. Never. Na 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 na. Kata-kata ko siya. Na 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 na. Tale as old as time. That is sense. Thank you.